Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant, oh, come, ye, oh, come to Bethlehem. Come and behold him, born the King of ages. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, ikaunomrong adlaw, oktaba sa pagsaulog nato sa Paskos pagkatao sa atong Ginoo. Padayon natong iyampo ang kalinaw, kahusay, tibok kalibutan, ang pagka-restored unta sa madaling panahon sa atong kuryente, sa atong network, ug sa atong mga panimalay nga nadaot sa bagyo nga Odette. Ato sang iyampo ang atong mga benefactors and donors na nagtabang nato sa atong nagkalain-laing mga panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom, pinaagi sa pagkatao sa imong bugtong anak, luwasa kami gikan sa daang kaulipnan sa sala, ug dad-i kami sa bag-ong kinabuhi sa imong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, nagsulat ako kaninyo, kay tungod kang Kristo, gipasaylo na ang inyong mga sala. Ug kamo, mga amahan, gisulatan ko, kay nakailaman kamo kaniya, nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Gisulatan ko sa kamong mga batanon, kay gibuntog man ninyo ang yawa. Mga anak, gisulatan ko kamo, kay nakailaman kamo sa Amahan,
ug kamo mga amahan, gisulatan ko kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Ug kamo usab mga batan-on, gisulatan ko kay lig-on man kamo ug ang pulong sa Dios anaaman kaninyo ug gibuntog ninyo ang yawa. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang kaulag, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tawo, walay bisan usan ini nga iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa ni ini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw. Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagsadya langit ug yuta, pagsadya langit ug yuta, hatagi ang Ginoo kamong mga balay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo og himaya, ug pagdaig hatagi ang Ginoo sa himaya, nga angay sa iyang ngalan. Pagsadya langit ug yuta, pagdala kamong mga gasa, ug sulod sa iyang kahawanan. Simbahang Ginoo diha sa balaan nga sapot, kurog kamo tibuok yuta. Pagsadya langit ug yuta, pamulungi ang kanasuran. Ang Ginoo hari, gilig-on niya ang kalibutan aron dili matarog. Nagdumala siya sa katawhan uban sa kaangayan. Pagsadya langit ug yuta, Ang Ginoo manaa kaninyo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Didto'y usa ka babayi nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya ka babayeng tigulang na nga minyo sulod sa 7 ka tuig ug unya nabalo sulod sa 8 ug 4 na katuig. Wala gayod siya mobiya sa templo. Adlaw o gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo. Mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa paghalad sa bata dito sa templo, duha ka tawo nga propeta ang nakakita o naka-recognize ba ni Kristo. Si Simeon mo'y gihisgutan gahapon niya karon kanina sang Ana, usa ka babae nga propeta tiguang na kaayo. Minyo ni siya 7 ka tuig, na biyuda kuno og 84 ka tuig na. Pila na may edad niya? 91, unyag na minyo siya ibutang talag 14. 100 kapin may edad tingalian. Ambot lang mao ba kaniya kung computation basta tiguang na ni siya. Pero ang iyang gipaabot mao ang pagkakita sa muluwas sa Jerusalem. Matod pa sa atong unang pagbasa, ayaw gid ninyo higugmaa ang mga butang o ang iya sa kalibutan. Kana bang makita kuno nato kanang murag makadani sa atong mata, kanang murag taglamian magtan-aw ba or ganahan magtan-aw, iya kuno nas kalibutan nya. Ang ato yung pangitaon mao ang dili iyas kalibutan nya. Unsa may dili iyas kalibutan? Unsa may dili iya? Ang kinabuhing way katapusan. Mangita ta sa mga butang nga magdala nato sa kinabuhing way katapusan. Nya unsa may makadala panalitan ron? Kwarta versus kamanggihatagon. Asa man anay iyas kalibutan? Kwarta unya kamanggihatagon. Hay may iyanas kalibutan. Unya, unsa may imong ipanghatag og wa kay kwarta. Ambot lang. Pero sa tinud-anay, mas manggihatagon kadtong tao nga way kwarta or wa mahigugmas kwarta. Kay ang tao god nga nahigugmas pagkamanggihatagon, tagaan as Ginoo iyang ipanghatag. Pero ang tao nga nahigugma sa kwarta, maglisod pagpanghatag, bisan pagdaghan na kay na siya kwarta. Nya, ang resulta na, ang imong kinabuhi, way kalipay, way katagbawan. Kay lumalabay man guna siya, kaning kwarta, kanang dungog
o pagka mapaubsanon hay may para na sa kalibutan. Dungog versus pagka mapaubsanon hay man ana. Mapaubsanon. Kanang kural versus way kural. Hay man anay iyas kalibutan. Way koral. Sa pamailain. Kana kuno makadani sa atong mata ba? Nang mga kana pa beauty ano? Pa riban-riban sa buhok. Pa badlis-badlis ang mga kilay. Makadanim na sa mata. Nya pulos na sila mga lumalabay. Gani magpariban ka sa imong buhok, igsunod na sa mga pila ka buwan. Riban naman sa kay mulabay man to siya. Nya versus simplicity. Sige ka na be. Hayman anay iyas kalibutan. Muna si Jesus gitawag siya mitubo sa kusog o kinaadman. Kining kinaadman nga gihisgutan dinhi. Dili ni siya ordinaryong kinaadman kay hinumduman baya nato wa biya ka eskwela si Jesus. Dili ni kinaadman sama aning ni graduate nga summa cum laude, valedictorian, wa siya kaagi ana. Pero ang kinaadman nga gihuptan ni Jesus may kay siyang mo distinguish hain ang para kalibutan nga angay natong i-discard, isalikway ug asa ang mga butang nga iyas langit, nga iya sa amahan nga angay natong huptan. May kay Jesus ana, hasta si Maria di gyud mailad, puting brighta gyud. Kay kani manggong nyawa, ilad-ilaron ta niya. Iya tang linglahon na hupti ginang mga butang nga lumalabay. Nya sagdain na lang ng dili kayo lumalabay ng litan, labhanan o simba. Hay may unahon. Ambot lang, naiuban di kasimba kay nang laba. Trabaho o rosaryo. Pasaylo o kasuko. Pasaylo. Oh, mga naong ninyo, ambot lang. Yaw-yaw sa anak o hapu-hap sa anak. Oh, yaw-yaw ino ninyo pating yaw-yaw. Maningil o dili maningil sa utang. Og dita bright, wa tay kinaadman nga langit nun, mailad ta siya wa makigaway guta. Muhingan guta usay bagaan ni mugnaong oy, mana guta. Punen kag saad di man din mo tumanon. Pero kung bright itas tanan, mingon dayon ta, yay, aksyon kung kasukuan nila, di ni maayong ako ni siyang wag tangon kay di ni makapalangit. Ana ba? Di ni makapalangit. So mo na siya yung mga butang nga Mike S. Cristo ana. Kining giingon dinhi sa atong unang pagbasa nga niingon siya dire ang nahigugma di matanda. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kani siya o sani siya ka nindot kaayo nga nabitang pagka-explain or pagkasulti ni John sa iyang unang sulat. Ang amahan ug atong hunahon mo'y nagbuhat sa kalibutan. Nya kung higugmaon kuno nato ang kalibutan, wa ta mahigugma sa amahan. Pero ang nagbuhat sa kalibutan, ang amahan. Kasabot mo nganong gingon ana niya agsulti? Wa mo kasabot. Na ako'y kaunsilan, pero dili kay ni siya, kuan dili kay ni siya parihas yun ba? Ang bana nangabit
Ngano man, ang rason sa bana, wa nay time ang iyang asawa niya. Mas importante pa kuno siyang asawa ang ilang anak kay kaniya. Nakuha mo? Gi-claim sa bana ba nga, ang anak naman hinoon mo yung importante. Ako hinoon na may paanak niya, wa naman hinoon ko'y balyo. Kung ikaw asawa ka, o higugmaon imong anak, higugmaas ang amahan. Pero ang anak, namang giuban yun akong madonggan, di palang tungod sa mga anak namo pa dir ay. Gibuwagan ko na ng panuwayng dako. Ngako na lang, amo na lang mga anak. Ayaw eh. Nako, bali gina. Nabali na. Ing nahinoon, di palang tungod sa amahan. Gibiyaan ko na ng anaka na. Nga naman, nako, ang gugma sa amahan o sa inahan, maupayay hinungdan nganong nigawas ng anak. Unyag imong bungkagon ang punuan, imong putlon ang punuan, unsa may mahitabo sa sanga. Na atong sambag diya. Tong giputol tong punuan dako-dako. Ahas ta sanga, putol ang mga bungang gagmay. Gibali man ni udit, patay hastang bunga wa gyud, wa mapusli. Akong giingnan ni mga bata sa asing dire, ako pangan-ana ninyo sa di makaon pa dire. Linghod pa man balibad sa mga karaw-karaw dagko na. Nako, kanang di mapusla na ba? So ang Ginoo, siya nagbuhat ani mga butang sa kalibutan. Ang gusto niya, siya nga nagbuhat, mo'y una na tong higugmaon, dili ang iyang binuhat. Kay nganong kana naman ang iyang binuhat mo imong higugmaon, nya siya imong malimtan. Muna sa sige nimong tan-aw ng imong yuta, ng imong yuta nga binuhat sa Ginoo, nya igihan na kay kanang imong yuta nga hinimos Ginoo, basig nalimot ka na ang Ginoo nagsugo nimo nga ipaambit ng imong yuta. Basig malimot ka ba nga ang Ginoo di ay nagsugo nimo nga kanang mga wayuta papuy-ana dias imong yuta. No. Imo manong koralon, tagpila ka ektarya koralon, butangan pag yung private property, no trespassing. Nya ang katubangan namilit sa imong koral nga way mga balay, imong hinginlan, imong ipadimulis kay squatter. Kitang tanan din is kalibutan, pulos bayata squatter, lumalabay bayata, di ba? Og anha na diha masuko ang amahan. Mabitang kasagaran sa mga dato kayo, labi na ni mga billionaires, nya hangul kay sa ilang kwarta, wa gyoy kalipay. Ug ang mga tao nga suod nila, kanang nag-alagad nila, matakdan sa pagkaway kalipay. Nakasuway na mo kakuan, suod og kanang mga dato kayo, nga porti hangulag kwarta, luos lag singhang. Ang naong ba, murag kusmod lang kanunay, nga tingog perming saka ba. Na usahay, kining gawali o hilig ni kuan, kulikta, sige lang ni sakang tingog ani. Sige lang ni samradong, klaruhan na nyo riadong ha. Mo na gahapon, nakapangasaba ko kadiyot nila. Pero dili tungod sa kwarta, tungod kay, di naman manungag serbisyo din eh. Mabuntag, nagibagyo mo sang udit. Ana. Pero ang mga tao nga kanabitang dili mahiligon og kwarta, malipayon. Gahapon bitaw, sugod na kog claim sa atong mga magyapoy nang donate nato sa atong DOPS, katong ikhak, no? Nya na man nga tos Palawan, naaskuan, uy wa pa may abling uban, naara mas Palawan. Ako, may sada kay sugod na sad kog barog-barog dinhi. Naka-claim jud ko gahapon. So nanatay update karon sa atong DOPS. Sugod naman sang bangko. Pero gamay pa man taghalin. Ang atong DOPS SBFMM counting gahapon 5,053 slots pa ang atong halin. Pero pakpakan atong Ginoo kay wa mabagyo. Ang ato sang ikhak, daghan atong ikhak ning abot na og gahapon ning ihap kutob pa man ni January 1 atong ikhak 561,000
1,961. Oh, di ba? Daghan, salamat sa nihalad sa inyong edad. Gibutangag kwarta ang edad, gihatag sa simbahan. Pagkanindot, no? Unya, ang akong kwarta, ako ning ihalad sa simbahan para sa proyekto simbahan. So, salamat kayo ni mga bisag ipang bagyo. Nagining text na ko gahapon. Padadaan pa kong picture perting daghana. And then siya, maoni ang mga balay sa akong mga igsuon pader. Pulos kayo nangawang atop, nangawang bungbong, ana. Ang ako sang balay pader, nabungkag sad, ana. Pero kay nakasaad man ko, nga muhatag yun ko sa dopes, o akong gipadala ron nimo klima ni pader. Nakuha ni hatag pa man ni siya. Mura mo sa dinuntag makato atong luha. Iyan na lang tatong ipalit para siyang atop. Muna nakaingon ko sa Ginoo Lord, kay nihatag man ni siya, ika nalay mahibaw, asa ni mo ni siya pangitaag atop aning iyang balay, wa na'y atop. Anya, sa inyong paminaw, hatagan ka to sa Ginoo atop iyang balay. Aw sila. Oy, sobra pas atop tanawan ni, di ba sunod tuig, wa na gina sila'y haligi. Nga naman, kay konkrito na ilang balay, na ba'y makitang haligi nga katong kahoy ba? Kahoy pamunti lang haligi. Ilisas Ginoog nindot nga balay. Tabtang akong balay dito sandayong sa una, pag-roofing, bunggag akong balay. Karon, ilisan kong balay, kadakuan niya akong balay. Tama. Bangaan mo ning balaya, hasta ko kamo, suod ko mo din eh. Mao na niroy akong balay pagkadako ang balaya. Wapa man ko ato magpari god pag abot ato roofing. Wapa man ko as pagkapari ato pero sige gyapon ko alagad. Tanawa di ba giilisas Ginoo perting dako ang balay. No, mao na. Sunod ani adto na kusbaha ka ni butang. Mugamay sa siya pero adto naman sa nas langit. Di ba? Mao na siya. Pasabot higugmao nato ang naghatag sa mga butang sa kalibutan, dili kining mga butang sa kalibutan. O gamito nato ang atong mga butang nga nahuptan aron sa pagdaig o paghigugma sa amahan. Manindog ta, nga igsuon, nining panahon, ang kaluoy o gugma sa Dios nagipakita pinaagi sa atong manunubos. Masaligon kitang mudangop kaniya sa atong panginahanglan ug moingon, Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa simbahan, nga magsangyaw kita, nga masadya ug magpuyo og kinabuhi sa pagtuo ni Kristo, ang pulong nga nagpakatao, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa atong nasod, nga uban ang grasya o gugma sa Dios, mabag-o ang atong panglantaw sa kinabuhi, ngadto sa pagsunod sa mga pagtulunan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang niadtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magbalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar,
Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga nangamatay, nga unta, pagkaambit na sila sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoong among Dios, sa among pagsaulog sa misteryo sa pulo nga nagpakatao, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy dias gugmang pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that I do, all that I ever have, I offer now to you. Take and sanctify these gifts for your honor, Lord, knowing that I love and serve you is enough reward. All that I dream, all that I pray, all that I ever made, I give to you today. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo sa imong mga pagod, alang sa pagdayeg pagmayan sa iyang ngalan, ug alang sa kapusanan ng sakripisyo ng santos sa simbahan. Dawata Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong lungsod, aron pinaagi sa mga langitnong sakramento, mabansay unta namo diha sa among mga buhat, kadtong among giila diha sa among pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak nga sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga nahinginlan nganha sa imong langitnong gingharian, ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman,
ug yuta sa imong himaya usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Oh
Nagpadayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kaimo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinga. kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. To see the face of God is my heart's desire. To gaze upon the Lord is my one desire. Magampo kita. O Dios, nakikita ka kanamo sa among pagkalawat. Itugot nga maangkon unta namo ang bunga nining santos nga buhat sulod sa among mga kasing-kasing. Himua kaming angay sa pagdawat sa imong mga hatag, pinaagi sa pagkalawat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata.
maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among mga pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, kaayuhan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung atong higugmaon ang amahan dili ang iyang mga binuhat. Sa makausap pa, update nato sa DOPS SBF ang halina nato niabot nag 5,053 slots. Atong pakpakan ang mga taong namalit ani niya sa atong ikhak mga 562,000 ang atong nadawat so far. Basin pag napay dugang ani ato nis lang gamiton sa ato rong pag-address aning atong mga panginahanglan dinhi sa atong parokya. Apil sa dang atong nga extra nga nadawat panahos misa di Galio ato pananggi total karon kuhaan sa atong tanang mga expenses related labi na tong atong pagpanghatag og mga bugas, mga noodles og sardinas o ang uban pa nato mga expenses. Salamat lang yapon tas Ginoo nga bisan pa ani mga katalagman na agihapon tay mga nadawat ng mga grasya. Pagampo alang sa edad ko halad ko o ikhak. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan og kasamahan aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay ug kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon ug mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo
sa ilang mga edad o kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa nining tuig 2021. Puna sila sa mga grasya nga ilang ikinahanglan, labi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton, aron karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Berhin sa Santos nga Rosario, San Jose, San Vicente Ferrer. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. I will be away who walks with you. You will be always within my hand. Take your heart and give it all.